Mamahaw na sa tanong, mamahaw. Late lang na siya nga pamahaw. Kaya alas 11 na sudto. Sus, grabe kalaot nga utan. Kana siya naskilid, pasensyahin na lang niyo. Kaya sasagsigi na mo nagsukad pagkaon na mo, no? O, ana ra na siya. O, perting lauta, guys, perting lauta. Kana siya. Do, sige, so, ato na siyang, kung ano na, ato na siyang usa-usahon. Kung siya sagol sa utan ni mama, mga langga. Okay. Na siya'y gabing puti. Sa nga sa uban na ni. Oh, kani, gabing puti na siya. Kana, gabi na siya puti. Na ibatong. Na ay ukra. Na siya'y saluyot. Oh, na siya'y lagway. Ug ang pinaka-main diha nga sa gulgid, guys, kay anagon. Oh, diba? Nanay, anagon ka na siya. Kani. Oh. Anagon na siya. Anagon. Perting tamisa sa utan ni mama, guys. Perting lami, mga langga. Diba? Magpanilap ka. Kakaning bahaw ron, makuratan ni ron. Di siya bahaw, guys. Sorry, kibungtag man. So, bago gina siyang kanon, no? Usahay, nami bahaw, kaya mo ama siya usahay ipakuan. Amo siyang babaw sa kanong bago. Nya karon, lami medyo ka na tayutan sa ingon sa mama ganina nga magsugba ba ko na siya kaling ubuwad. Inkoyaw, kay ginamos lang ta. O darang ginamos, guys. Nagpuapuan siya sa sili, guys. O, plus 1,000 tanay sa langit, guys. O, perting lamian. Ay, siya'y suka. Gipatangan pagiglimon, gipusakan. Napag siya'y luya. Unya, kana siya'y parison. Perting lamia. Samot na jud nga tong kanon. Mais. O, di bang mais, guys? O, darang mais, guys. Naglaundok, guys. Unya, karon ang kanayang saging bisag na siya yung naong tamis na siya, guys. Di na siya katundan umusingan sa mga ni kamindis man na siya, guys, pero wa na siya katubo, guys. Wa katubo kay kuwang man siya sa edad, guys, natumba ba, pero tamis gyapon kayo, puwerteng tamis. Nya karon kay di magina siya makompleto kanang tulo. Combine nun ta na siya, guys. Bahog. O dara muna siya atong plato. Di lang kita ipakita, guys, nga magkumot-kumot ron na siya na ako'y kutsara. Pero magkinamot ko, guys, bahogon ko na, kumot-kumuton ko na niya ron. Kumot-kumuton ko na mayo ron. Ay lagi mo padaol sa ko, guys, kaya papilanta mo kumot niyong naong. O diba? O dara nya saman atak na kauna. O diba, tigpamahaw sa mong ating paniod to na sa inyo, ha? Nya karon kay kanila laging ko ang atong tubig, guys. Ko na siya nga kanang unsa na siya? Tapol nga unsay nga na kanang murag tubo bitaw siya, guys. Gilat-an ng mama niya. Karon ako siyang init na siyang tubig, akong ipusa kag lemon. Sito. O ana na siya. Muna siya diri inunon pirmi ni mama niya. Karon kita pulan man kumubuhat ana. Kanang murag tubo-tubo sakating tapol, guys. Kay tambal na siya. Herbal na siya, guys. Munilat-an ni mama niya. Karon may isod mama thermos. Okay ni pong matapulan lagi ta, guys. Apil po mig-inom lami man. O dira, diba? O kana siyang tanan ato na siyang bidyuhan tagi na siya, guys. Kinabot nag 3 minutos atong video. O dira. Nya karon naman tay jeans dire. Naray to pa kanon. Una lang may kaon. O ganun. O dira, guys. Kain na tayo. Atak na, kumot na. Kumot na, dira. Dili na ko ipakita kung naong kay makuyawan mo, makuratan mo. Papakita na ko na ko make-up. O, kuan, sexy ba ako? Charis! Sexy, 71. O, diba? Kakilos. Ganun, guys. O, diba? Bye!